Dugaya sa afam. Uy, ingon coming. Kini gyud laging word nga coming. Katuohan dili gyud. Napay nag-apas nga walay mangagi dire. Di kibaw na tas itong mga silingan. Makibaw gani nga naa tay afam. Sus, kita day mamahimong pulutan sa ilahang mga chismis. Musikat tagkadit sa tong barangay. Habi dugaya gyud. Oo, man gyud. Eh. Sus, kanina naman kong pinaabot dire. Oh no! Apahala lang eh. Paabot lang kita. Hear that? What country is this? So very, very hot, hot and cold. I'm going there. Outside there. Hala. Hala, nara. Mao din na iyang pumurma. Kira eh, maradara. Hi, young lady. Hi, young lady. Ha? No, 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 no. Pahayang mo man ko. Tama ka may intaw ni Pormiro na mong pagkita. Nga pahayang mo naman ko, oy. Eh, kailangan ba, pero ah, bahala na ni, oy. Basin mao rin ni sulbad sa kong kalisod. What happened? What happened? Ngutana may noog. Nga wa maghapin. Aha, largo na ni. Wala na ni hapin-hapin. Wa ko ka naghapin. Are you kidding? Are you kidding? No, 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 not kidding. You're joking, right? You're joking, right? Yes. Joking, joking, yes.